Sali hello, welcome sa YouTube channel ni Madam Pistat guys. So karong gabi una on the way mi sa 10,000 roses. Nakabati mi ani nga nindot kuno kaayo guys. Asa na siya sa Cordoba? Cordoba. Dara ako mga kuyo karon guys. Morning taxi driver na magwapo kayo. Dara. Og kanang duha o tulo dai ka buok mga gwapa das luyo. Dara. Okay, madayon lagi mi karon kay nag-abot na dito sa kuwan 10,000. oh gyud 10,000 roses. naunsa man is idol adan nga busy man good, busy mo nga kanang wa na lang namo disturbo ano, busy kay day Busy, iguro siya ni kuwan. hello. Iguro siya ni. Nangita man ko ni nangita man ko nga idol oy nya uban ako kit eh. Kita ko sa ati pagawa siya. Nangita bitaw ko kung asam ka to. Wa man Huwag naman makakita ko naman mabalik. mura ba intay tapuan no karong si manuna. So, dara guys. 8.9 kilometers daw guys ang Itaskon aning bridge. Kinsay gahi mo ani boss? Kani ini Japanese? Japanese. Wow. I can feel you in my heart. Ang say nga na ni diri dong. Kuan si Sili Cordoba. Aw ka di ba kani Ang kini. morning Mo na ang kuan distolpe. magbayad data ani guys no kung wagi ta din hindapita. So nobita 90 pesos lang kada sakyanan siguro no. Nibinta ang sedan ya ang dagko may 180. Oh, depende di ay. Oh, Depende 180. di ay. Napo ito si 20. Okay. You in my heart. I can feel you in my heart. You in my arms. Tara guys, naabot na gimi sa 10,000 roses. No, mao ni din. dili mo manaw, ma'am. Ya, maghulat ko dali. Sige, sige. Sige. Dili man ta mag-amo. Naabot na gimi sa 10,000 roses diri sa Cordoba. Are dire mo tag ticket guys. Tag 20 ang isa. Mauni ang 10,000 roses guys, no? Amo na gyud nakita sa personal. Mas nindot yun diay siya sa gabi guys kay hayag siya. Sa adlaw din lang nimo makita ang dagat no, di palibutan kini dagat guys. Para mga light na lang ang atong makita og ang 10,000 roses. Wow. Guys. How nice naman. So, dara na kami guys. Guys. So, maura to guys ang akong ipakita no. Karong adlaw guys ang 10,000 roses. So, kung kinsa may nakauyo na ning akong ipakita guys no. Please like, comment and share sa YouTube channel ni Madam Pislat guys.
aron mo makasunod sa iyang mga sunod nga mga videos. Thank you for your support guys, and thank you for watching. Bye bye.